I got my new Gibalik lang peg. So, now manami og kana react sa full sa Inky kayo comeback Speak in stage. English. What We are you already talking about? watched and reacted to full on Inky kayo stage. Comeback stage of winner. So today we'll be reacting again We would like to hear some from Rads. sa bukaw. We will be reacting again to winners. Sige ni. Wala siya nagastorya. Amang na ba Really, siya? really sick video. I'm a sick video. Really comeback. Subukan nyo, nalipot ako. Comeback stage. So, 1, 2, 3. Kaja! Mali, dawa sa 1, 2, 3. Kaja! Ay! Gwapo kasi mo ay mo siya ka lang sa magazine gani. Pero siya gano, anime. Gaw tani ka. Ay, Pagkita ng TV no may Yawa! Ay, Gwapo ka ko ni siya. Gino. Gwapo ko siya. Sige na to, gamay. Gwapo gid siya. Gwapo ka si Gino. Ay, kulot. Oh! Gwapo ka siya. Unsa na, sir? Ay, ibot i-drop lang dara, sir. Sige, salamat. Gwapo. Gwapo ka siya. Gwapo ka siya. Bay. Gwapo ka siya. Gwapo ka siya. Ay, Ah! dapat si Bibi Layo. Oy, hindi lasing. Ano ba kung bibilayon? Uy, ganda. Bilang bibilayon. Sana yung pangit na siya. Bantay lang siya mo. Sana yung pangit Dili ba mas ni gwapo siya, ikaw no. Bantay lang siya pag yun ang pangit na. Gwapo yung Gwapo ka si Gino. Tapos mong gusto yung Gino, wala kayo napansin ka ganyan, joke. Gwapo yung kasi Mino. Bawal niya warin ako. Oh! My God! Igat ang babae. Ano siya, manjud, eh? Kahuma naman daw ang Mas ano sila dare, mas kiyat sila dare ka sa ano no, MBC. Tanga, number 1. Mas ganahan sila dira siguro. Siguro mas naano nilang gusto dyan na stage. Oh. Uy, abi lang ko gunitan, piskot. Oo. Igapi sila. Okay. Igat ka si Wala nag-disco si Mino ay. As Mino clubbing ta. Gwapo si ano na, Bibi Layo. Gabo lagi. Sabi na yun na gabo ko Pero bibilay. tapos sa ma-remember ito ngayon na. Katong ka. Sa ES para di. Oh. Si Gino rabi wani sayo ato eh. Ay, kabalo lang si Jin mo magatigat sa camera no. Sa una kay ano na ba na siya tanga lang. Para kay kabalo siya magatigat. Sa MBC kay ano ilaha, confetti ilaha kay kanang ano, feathers. Dato gyud ay naingki kayo. Vino, mag earth. Gwapo. Gwapo yun si Mino ay. Wala may lagay paglali sa imo mo, gwapo si Mino ba? Wow, superb! That was winner. Really, duwa naman. Really comeback stage and Inky gayo. So, what can you say, Rads? As usual, winner is the best. Winner! Now that many people is appreciating winner as inner circle, we are very overwhelmed by this. What's up, man? By Thank you for all the love. Yes. Winner. Manager. Official manager sa winner. So, Anya! Please support winner always.
Yes, inner circle fighting. Bye!